Ingon ni Pastor, luwas na daw sila. Atong paminawon mga viewers, mga kababayan, sa unsa nga naluwas na daw sila nga naa pa dinhi sa kalibutan. Paminaw na to siya. Matod pa niya, ang wala na sala tor, tuwa na sa langit, o luwas na. Ikaw, nganong ni apamangka sa kalibutan, naglaag-laag, atong tubagon ni mga higala. Ang langit, dili kini alang sa mga tao nga way sala. Kay kung mauni siya basihan mga higala nga ang langit, alang lamang ra sa mga taong way sala, wa gyoy malangit bisag mausa. Wa gyud. Kay ang Biblia, klaro nga naghisgot, nga ang tanan nakasala gyud. Pero niya ang mayong balita, pwede tang makasulod sa gingharian sa langit. Kung imong dawaton si Kristo, ingon nga imong personal nga Ginoo ug manuluwas imong kinabuhi. Ang langit alang kini sa mga tao nga mga pinasaylo na ang ilang mga sala sa Ginoo. Amen. Mao ni ang may balita. Unya, Ang atong reaksyon mga kaigsuonan, asa man mabasa pastor sa Biblia kanang giingon nimo aron ta maluwas dawato nato nga personal nga manluluwas si Ginoong Hesukristo. Asa man nato na mabasa kanang giingon nimo nga kung dawaton si Kristo nga personal nga manluluwas. Kay mingon gani kag personal, exclusive na para nimo, way labot ang uban. Unya si Kristo para man na sa tanan. So palpak og dili mao ang claim o panudlo ni ining maong pastor mga kaigsuonan nga exclusive lang si Kristo para niya. Kay mingon gani kag dawaton si Kristo nga personal nga manluluwas, meaning walay labot ang uban kay personal god. Busa kining mga panudlo nini mga kaigsuonan wala ni sa Biblia. Nya kusugra ba kay ni sila manaway nga ang panudlo daw sa Katoliko wala sa Biblia. Nya sila raman di ay ang nanudlo nga wa sa Biblia. Kanang giingon di ay niya nga dawaton lang si Kristo nga personal nga manluluwas, maluwas na. Asa man na sa Biblia. Ikaduha, kanang giingon niya nga ang mga pinasaylo nga moadto sa langit, sakto man na. Buti pasabot ang musud sa langit, hinlo na siya. Wala na siya sala. Kay pinadayag 21-27, wala may buling sa sala nga mosulod sa langit. Unya samtang buhi pa ka, pwede man kang makasala. Realidad na. Ang tao nga di mo dawat ni ana, nga mintas na apataning kalibutana, pwede patang matintal o makahimong sala, kanang mga tawhana panatiko na sa ilahang relihiyon, sa ilang sikta. Kaya ang realidad, pwede kitang makasala kung kita mismo mubiya kang Kristo. Naa ba na sa Biblia? Naa. Ato nang mabasa sa Hebrehanon 6:5 ngadto sa 6 nga dunay mga tawo nga nagtuo na kang Kristo apan namiya gihapon. Mao na ang realidad sa kinabuhi sa tao. Mao bitaw ang ingon si San Mateo 24:13, ang mulahutay maoy maluwas. Busa kining ihang pagpanudlo mga kaigsunan, ayaw mo pataka og tuo ni ini kay kini siya dili ni mao ang tudlo o teaching nga naa sa balaang kasulatan. Mo na atong komentaryo. Daghang salamat og maayong adlaw kanaton tanan.